nga ang ilang panahon hutdo na lang nila og gasto sa paghimo sa ilang kaugalingong gusto sa kalibutan. Di pud ta makapugos nila. Kay ngano, ang mudawat sa hukom unya dili kita kun dili kung unsay ilang gibuhat, sila po'y mudawat sa ilahang reward. Kung unsa po'y gibuhat nato, kita pod ang makabenepisyo sa reward nga atong gisakripisyohan. Ulang na nga niining kabuntagon, akong balikon ang panalangin sa Dios magsukad ni una sa spiritual, musunod lang ni kining physical nga pagkanginahanglan. Mao na minahal nga maigsoon sa Ginoo ni kabuntagon, hinaot ang mga pulong makatag kadasig ug kalig-on kanato sa paglahutan hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Amen. Amen. Ilang utog ang atong unsay apan sa Dios na pagkalat ag usa ka awit sa pagpangandam sa Bisaya. Atong awiton ng pahina 13. Grasya nga kahibulungan se grasya nga kahibulungan katamis mo gayo sige, akong giyangyo ang tanan sa pagtindog. Atong usa ng panamuyo na nanamo. Atong iduko palihog ang sige atong dunganan. Amahan namo pagabalaan wabot ka namo ang imong gingarian. Matuman ang imong pag-uot diri sa imong salamat. Ang kalamon namo sa matag adlaw, ihatag namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon kami nagapasaylo sa kasala kanamo, ug dili kami itugyan sa panulay. Kinunualwas sa kanibigan sa kadaghan. Kay imo man ang kanibigan, ang dahom mo kagimaya, hangtod sa kanturan. Amen. Sa sugo sa nagpadala kanato, ako karong ipahayag sa nga sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, ang anak sa buhi nga Dios, ang inyong mga sala gipasaylo na, ug ang kalinaw sa usa nga banhaw mag-auban kaninyong tanan. Amen. Amahan nga labing balaan, salamat ng kabuntagon sa pagdawat namo karon sa kapasaylokanan sa sama. Salamat amahan, nahinlo kami sa imong tubangan. Salamat usab man sa imong mga pulong nga nakahatag giya alang kanamo. Salamat amahan sa imong panalangin bisan pa sa mong igsuon. Kristita hayagan din imo siyang gihatagan karon sa ika-80 ka tuig sa iyang panuigon amahan. Salamat sa dakong panalangin nga diin kini magadagaya dungagi pa amahan sa dugang mga katuigan ng imong mga kanakan o ang imong anak karon. Bisan pa andama nga among kaugalingon sa pag-ambit sa lawas o dugo sa among Ginoong Hesus pinaagi sa balaan nga pagpangalawat. Kining tanan among gitugyan o gisalig sa ngalan si imong bugtong anak na si Ginoong Hesus. Amen. O karon moadto na ta sa balaan nga pagpangalawat. Palihog iduko lang ang inyong mga ulo. Pinaagi sa ngalan sa Dios ang Amahan, ang Anak ug ang balaan nga Espiritu. Ako karong pagabalaanon kining tinapay ug bino, alang sa balaan nga pagpalawat, nga sa makausang gidala ang balidong sakripisyo ni Jesucristo. Kay mikuha sa tinapay ug bino, nagpasalamat og mingon, kinima kong lawas gitipik-tipik alang sa inyo, kinima kong dugo sa bag-ong pakigsaan, gihatag alang sa kadaghanan, sa kapasaylokanan sa inyong nga sala. Kaon og inom, buhata kini alang sa pagkandong kanako, kay sa matag kaon ning tinapay, ug pag-inom nining bino, inyong ginasangya ang kamatayon sa Ginoo hangtod sa iyang pagbalik. Amen. Ang lawas o dugo ni Jesus, yatagalan kanimo. Amen.